maanaa kaninyo ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, maingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinunan. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moses. Busa kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyong sunda ang ilang mga buhat. Kaya wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugkos sila ug bugat yung mga karga ug gipapasan nila sa mga tao. Apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. Himuo nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawa ug unsa kadagko sa gisunlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang ug gibaligtos sa ilang mga bukton. Ug tanawa ug unsa kataas ang sid-sid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan ug tahuron dito sa mga merkado ug nga ang mga tao motawag kanila magtutudlo. Ayaw kamong patawag ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawgan ni bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod. So, good morning. Today we will reflect on some important points related to the gospel. So today, doon ay gisulti si Kristo dire sa ato ang Ebanghelyo in the last part. Dire sa kalibutan, ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man, ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw patawag og amahan. Ayaw pagpatawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga tuwa sa langit. Sometimes dunay mga gitawag na to kana bitaw kalibog niini no, mga confusion no, sa dagay pasabot ani nga dili naman ta pahinganlan og amahan. Dili na puti patawag og magtutudlo. Sa ato pa kung maestra ka, sayon-sayon na lang makag-ingon nga panalitan si sir, maestro man ni, tawag na lamang ni siya mga estudyante o kining gaga. Mayon sa mga estudyante. Good morning gaga. Manawang kasi mo ang mga estudyante. Or inahan man ka, sayon na lang makag-ingon sa imong amahan nga, imong mga anak nga. Wala no, panalitan si D-Boy. Good morning D-Boy. Manawang kasi mo ang mga anak. Or kanang imuhang mga dili na ka magpatawag og pangulo, mayor. O di ba no, kanang mayor, pangulo na. Sa to pa dili na ka magpatawag og mayor, palitan si Dennis, tawag na lamang kag Dines, munisipyo Dines, nang buntag ka Dines, na ako'y tuyo nimo. Dili na siya mo igipasabot ni Kristo. The explanation for that is in the last part. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong ulipon, ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang buot ipasabot ni ana, bisan pag-amahan ka, bisan pagpangulo ka, bisan kon maestro o maestra ka, pagpabiling mapaog sanon. No?
mapabiling mapaubsanon. Amahan ka, magpaubsanon, no? Tahuran ng imong mga anak. Ayaw gitawag na to og kiusahay ang mga amahan bullying man kay ning mga amahan usahay. Kuan kay ba kanang demanding ingon ni ana, which is wrong. Muna giingon dire, muna ipasabot ni Kristo on the last part. Noon sa gani gisulti niya, ayaw kamo ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas. Sa ato pa kinahanglan di ay tangmag mapaubsanon. So no matter how high, how powerful we are in our authority, no, dili kita magmapahitason. So muna siya. So kung maestro ka, pabilin na kang mapaubsanon towards your pupils, imuhang mga anak, or pangulo ka, bisag ikaw pa'y presidente sa Pilipinas, magpabilin rin yung kang mapaubsanon. Klaro ba? So, giingon niya na pag-explain ni Jesus kung unsa di ay ang pagkapangulo, pagkaamahan, pagkamagtutudlo. Nga dili kita abusador, kanabitaw, sana grave abuse of discretion. No, grave abuse of discretion. Abusado ba? Abusado nga pagka-amahan, abusado nga pagka-maestro, abusado nga pagka-mayor. Di na siya pwede. Ang gitudlo ni Kristo nga mapaubsanon ka. O dyan, the second part sa ato ang pamalandong is kining giingon ni Kristo nga kini bang iyahang pagsaway sa mga kining Pariseo. Nung niingon siya nga, tumana ang ilahang gibuha, ang ilang gitudlo, apan ayaw sunda ang ilang binuhatan. Muna iyahang i-emphasize gina niya, na ayaw yung sunda ang ilang binuhatan. Kaya wala man sila magtuman sa ilang gitudlo. Nagbugko sila, o bugat nga mga karga o gipapasa nila sa mga tao apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. So muna siya nga sa ato pa di ay gitawag gipahinumduman kita ni Kristo kung unsa man gyud ay ka. No, what is your sense of purpose sa imong pagkaamahan? Sa imong pagkaamahan, kung sa mga purpose nimo sa imong pagkaamahan, what is your mission? No? Ingon ka nga, giya sa mga bata. Very good. Asa pa, kay aron magmalampuson sila. Very good. Pero, unsa man, sa imong kinabuhi, imo bang gipuy-an ang imong gitudlo? No? Gipuy-an ba nimo ng imong gitudlo? Basig mapareho ka sa mga Pariseo, nga sige kang gahatag-hatag o mga pagtulunan sa imuhang mga anak, pero ikaw mismo wala ka nituman. No, doon naman ay second thought ang mga bata, anak. Kaya ba tang, murag maka-question sila ba? No, doon ay usa ka tigulang, nagsiga-siga doon iyang mata. Kaya iyang paludhon ang mga bata pagmisa. Pero samtang nagsiga-siga iyang mata, nga iyahag yung gisiga-sigahan kay paludhon yun niya, galingkod na siya. No, yan niingon siya, sakit manggod akong tuhod. So ayaw na lang magsiga-sigahin mga mata ng mga bata. Kung dili ka makaluhod, nga naman, mga limog unya na. Sige gisag sinya-sinya, luhod. Sige sa anak-anak. Pero samtang nag-ingon siyang luhod, galingkod siya. So, huna-huna sa batang sa pulis siya. Paludhon ta niya, kunya siya mismo galingkod. Muna siya hinungdan nga, kung dili ka na malamang makahimo, anang imuhang pagsigas-sigas mata, anang imuhang isugo, ayaw na lang isulti. Kaya makahatag kang kalibog.
Klaro ba? Chu, no, chu na. Isog sa kayo niya, ako gatanaw ko. Sabi siya, unya, ang kining mga bata, niluhod na lamang kinahandlok niya. Pero actually, in their minds, nangalibog to. Paludhon ta niya, unya sa mismo, naglingkod-lingkod ra. So ako siya nabiyagan ko, ayaw. Kung manudlo gani ka, siguruha nga kung sa imong gitudlo, kaya ni mo buhato. No? Kaya kung dili ka kahimo, ayaw na lang panudlo. Klaro? So kung dili ka kahimo pagluhod, pasagdahin na naman ang mga bata niya, magduludalaga na din ha. Kaya nga naman, aron di na mga libong, muna gitawag na to sa in English o alignment of principles. Kung unsay naa sa imong internal, maupoy anaa sa imong external. Iganahan ka man kahang manudlo, puy ipon ng imong gitudlo. It should be aligned. It should be a way of living. Klaro? Samtan ko? And of course, when we will do that, we can be called as persons of integrity. Doon na may uban nga, sana ba ito sa mga kampanya ba? Mga kampanya sa kuhan? Kampanya ba sa mga karatula ba sa eleksyon? Dahil yung usay, man of integrity. Man of integrity, honesty. Ano? Mura na ba yung wala kakabalo nga daghang kabit ng tawanan? Undivided. Divided kayo ang iyahang kinaiya. Kung magsukwahi na gani ng imong kinaiya, kanang imong binuhatan sa imong gipangtudlo, you are not a person of integrity. Basig wala ka kasabutan ng imong gipanghinambog din nga integrity ka. Kung magbulag na gani ng imong kinaiya, kanang imong binuhatan o kanang imong gipanudlo, you are not a person of integrity. Klaro, man of honesty, integrity. No, ana. Pero it's a common knowledge sa mga tao nga daghang kay bayin ng tawhanan. Daghang kay kabit. Daghang kay kabit o niya nagpangingon-ingon nga man of honesty, man of integrity. Ha? Pero siguro hagyod na ayaw na lang mag-i-appeal ng honesty o integrity sa imong pangampanya. Ibutang laman mo man of service. O, kana, murag madala-dala pa na. Pero maingon kang man of honesty, integrity. Agay, wa man kasabot siyang gisulti. Gahamuha mo naman iksuhid-suhid ugon sa iyang nakitaan. No? Na may uban nga manuhid-suhid anang ugon sa makitaan sa uban nga mga tarpaulin, sundon-sundon po niya. Kuan man siya, man of integrity, man of honesty. Pero kung tanaw ni mo iyang kinabuhi, sus kung buluyaguna. No? Sa muna usaya itong kanong that the internal and the external should be aligned. Muna gitawag na to sa in English o alignment of principles. And you should always determine sa imong kinabuhi, why am I here? Panalitan ako, nganong ni amang ko dire sa ayomon. Ni ako kay mag-serbisyo ko sa mga tao, isip mga pare. Isip pare. So sa may serbisyos pare, amunyag, beto, mga sal, misa, nang-organize og mga hatag og mga lectures sa mga organizations. So dihay nangutanan ako, Pader, kadaghan mo misa, munay akong mission. Klaro? Pito ka po imong misa, munay akong mission. I am just fulfilling my mission. Nangasal makaglibre, that is my mission. Namunyag makaglibre, that is my mission. Mamunyag ko. Doon ay niingon ako, dito sa atong lugar na Maslow. Brother, dili na ito bunyagan ng bataa kay walay kasal ng ginikalan anak ko. May manggani kay nagpagbunyag na.
Deres Katoliko, hay mamayog ato na mo pabunyag kag lipay. Like, bunyag, nagkabalo ba mo nga dito sa Africa, gipangtadya ng mga tao dito kay aron ra gyud makabunyag. Mo manay namat siya ni San Pedro Calungsod. Kabalo ba mo manay namat yan? Kaya namunyag man iyahang pare nga kauban, si Father Diego de San Vittore. Karon kay pagpamunyag ni nagipanghilantan man o na timing pod ba? Na timing pod ba? Yung timing nga human ilang bunyag, sus ang ilang gipangbunyagan ni padre ng panghilantan man. Sakyan dayon sa kontra nga mga kanibang pare kanibang mga kanabang mga sa kuan pa na nato mga arboladyo ba arboladyo. Tanawa inyong gipabunyagan inyong mga anak di na nga matay. Giingnan mo kayong pamunyag. Mga matay hinoon. Sa may nahitabo ni San Pedro Calungsod. Gipangtadya. Gipangtadya sila dito sa Guam. Mo na hinungdan. Tadya siya. Ang primerong gitadya, si Padre Diego de San Vittore. No? Kaya dili man lagi gusto si San Pedro nga matadyaan si Padre. Siya ni balabang. Siya yung unang naigo sa bangkaw. Pagkaigo ni Pedro Calungsod, gitabang siya ni San Pedro, Pedro de San Vittore, Diego de San Vittore. Gitadya po si Diego de San Vittore. Igo niya na ang balor sa bunyag. Sa Guam, nangamatay na mga misyonero dito tungod ang bunyag. Nya pag-abot nato dire, na ay magpabunyag, dili na ito bunyagan, kadagan tang kuti-kote. Tao, murag dili siguro mao. Nga naman, bunyag ko na. So, bisag kinsay magpabunyag, bunyagan na ito na. Wala ni daghan pang kuti-kuti na din, may magani na kaya nagpabunyag. Gidala mo na, naabot mo na dito sa kuan. Naabot mo na dito sa plenary. Nga nung mamunyag, nasa mo mga pare. Nga nung mamunyag, bisan walay kasal. Nitindog yun. Kamu diris Tanhay, kamu diris Dumaguete, kamu diris mga lugar-lugar, wala mo'y aglipay. Kami dito sa Ayungon, Manhuyod, Bindoy, perting daganang aglipay. O dili mi mamunyagan ng mga Katoliko kay walay kasal, adto na mabakas, adto na magpabunyag sa aglipay. Kung sundo na mo ng inyong walaon, mahurot mi dito sa Ayungon. Naniga ilang mata, nangatawa to mga pare nga suito. Unay mahitabo. Mga hurot mi dito pamalihin ng mga tao kay lain man diri sa Ayungon ug dili ni bukas lo diri sa Katoliko mamalihin man dito sa Pikas. Ug dili ni mabunyagan diri sa Katoliko, may Tanhay kay wala man dito ang lipay. Amlan, San Jose wala man dito. So makapagusto ka kay wala may kadaganan. Pero manaa, klaro, muna siya mga panghitabo. Muna nga, kita sa ato ang pagkakatoliko, no, kami mga pare, magpabilin, dagiming mapamsanon. No, doon na mga, of course, mga question, ginagmay. No, vigil. Nagpagulbul na po ng uban, kaya nga nung wala na po sa tige, wala na ako pabigila, kuto ba 10 o'clock. Ano man, magbigil man kuno sila, pero pag alas 10, mga tulog maghihapon. So, uli na lamang mo. Klaro ba? Palitan katong dire, nagbigil ang mga batanon, nagdalang tent, kaya mga tulog sila dito sa kilid. Wala siguro mo pasabot o pasabot og vigil. Vigil, buti pasabot, tukaw, dili katulog. Kung mayroon kang mo vigil ka, then stay there. Ampo, sakripisyo. Muna'y giingon ni Kristo sa diyan nga tulog yung mga sakop. Giingon siya nga, dili ba di ay kamo makatukaw kung pipila ka oras. Yan nga tulog man sila San Pedro. So dito sa tigim, kalang-kalang, panguli na lang mo, pag alas 10, ayaw na lang mo vigil. Nga naman, mga tulog na gihapon mo. Mga tulog na gihapon mo. Anong makaingon mo kung mga tulog mo? Dire ka itong vigil ang sa Lunes na nagdala o
Singal na tent, na nagdalag tent, na nga tulog diri sa kilid. Nya dunay niingon ako, mga tulog ko ta diri jud din mga tulog. Ato mga Blessed Sacrament. Niingon ako tungkol sa gibadlong niya nga, ayaw mo diri sulod pa nga tulog. Adto mo sa gawas, maikog ta sa Blessed Sacrament. Nung naklara ba, nabadlungan. Nakadungog na kong bagulbo, siya, pagulbo niya. Wala ko'y mahimuan na. I am just doing my job. Klaro, samtan ko, I will just fulfill my mission. Why am I here? Nganong ni amang ko diri sa ayungon? Nganong ni amang ko diri? Kay I will serve as the parish priest to guide the people. Manindog palingon.